Upat ka mga balay ang nadanyo suma na iguog ingong ipo-ipo sa Kiblawan, Davao del Sur. Atong sano ng detalya ni ini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara temporaryong nagtiner karon sa ilang mga kabanay ang mga apektadong residente human nga giguba sa kusog nga hapak sa hangin ang ilahang mga balay. Samtang gakit ug taytayan ang temporaryong ginaagian sa pipila ka mga residente patabok sa sapa human nga gidanyo sab sa baha sa milabay mga semana ang ilang ginaagiang tulay. Nangatuklap ang atop ni ining mga balay sa barangay Bagong Negros, Kiblawan, Davao del Sur. Dihang giigo sa naghagoros nga hapak sa hangin nga daw ipo-ipo niadtong Biyernes sa hapon. Sumala sa MDRMO Kiblawan, upat ka mga balay ang nadanyos. Hinoon, walay natalang na angin sa moong hitabo. Gilayon sa maghihatnan og food packs gikan sa DSWD ang mga apektadong residente. Gi-evacuate ko na to sila sir kay kinahanglan yun og kanang repair ang ilang mga balay kinabanla na kuan man yun ibot yun ang mga bongbong og kaning atop. So sa pagkakaroon internally displaced person sila identify nato. Unya di ta to gusto manguli nangayo ra to og kanang shelter kit na tagaan nato pero gi-advise kid nato sila sir ug naa na pud sila karon sa mga panimalay sila mga parinti. Samtang wala pa natapos ang pag-repair sa nadanyos nga Tanwalang Bridge sa baha, magduha ka semana na ang nilabay nga mo'y usa sa nagunang dalan pasulod sa Kiblawan. Gani, naghimo na lang og taytayan ang mga residente aron makatabok sa mismong sapa. Samtang doon na sa gihimo nga gakit aron makatabok ang dunay mga motorsiklo. Dako pa kuno ang trabahoon aron magian og balik ang nadanyos nga tulay. May mga gakit day kada may mga dala pwede pud isakay adto ilang bangka-bangka nga hinimos kawayan. So kana lang sa pagyud ang mahikayan natong himuon kay impractical man gud maghimo tag katog yung type kanang lakwanan gid nila nga tulay sir ba kung ongoing na atong repair sa dakong tulay. Niadtong Sabado, gisugda na ang pagpanghatag og cash assistance sa 200 ka mga mag-uuma nga apektado sa pagbaha. Sara napabiling alternatibong ruta nga pasulod sa Kiblawan, Davao del Sur mao ang gikan sa Hagonoy ug sa Matanao. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.